Mga classmate, good morning. Mag-layout ko karon mga classmate kay magtaod og tiles. Ako ipakita sa inyo sa akong pag-layout o pagtaod sa tiles. Katong kinaraan nga style mga classmate nga pagtaod. Mag-layout sa ko mga classmate. Akili akong ipakita karon gamit gid sa mga bago pagkatunog mason carpenter. O mag-layout og tiles mga classmate. Makuha tag level sa upat ka kanto mga classmate. Diri nga kanto. Diri pon nga kanto mga classmate. Ato siyang levelan. Hasta dito. Paingon dito spikas. Ang upat ka kanto. Diri ko nga kanto magkuha og level mga classmate. Ning saka ko 1 meter. Depende ra sa inyo og pila inyong saka mga classmate. Ang ako 1 meter. Mo na akong kuhaan og level paingon dito sa upat ka kanto. Kini akong badless. Mag-level sa may mga classmate. Nahumanan akong level ang upat ka kanto mga classmate. Ang sunod itong buhaton mga classmate, atong sukdon kung ano to ang kinanipsan. Ang sunod na po na itong buhaton mga classmate, ato na po sukdon na itong level, kaya atong kung ano ang kinanipsan. Akong sukod mga classmate 1 meter. Akong sukdon ang mga level. Adre mga classmate 101 cm. Ubos siya og 1 cm. Ang kina ikaupat mga classmate pareha gapon to spikas 101. Akong basihan diri mga classmate, diri ko sa 1 meter. Ubos man dito og 1 cm mga classmate katong duha ka haligi. Diri ko magbase sa 100 diri sa 1 meter. Magbutang sa kog nylon mga classmate para guide sa akong tiles. Nakabutang na kong nylon mga classmate. Kini nga nylon. Kaya kini akong guide sa tiles. Hasta dito sa atbang. Kini nga nylon. O katoy sa nylon mga classmate o kini nga atbang. Mao na akong guide sa tiles hantod mahuman akong taod ang tiles. Ang sunod akong buhaton mga classmate, ako na pong layoutan og ako magsugod mag tiles. Diri ko magsugod og buo mga classmate. Diri nga side. Paingon nito sa tumoy. Diyan nga tumoy. Kay para kining hallway mga classmate, diretso gyud siya paingon dito. Walay cutting. Diri na ako itago ang cutting mga classmate. Diri nga daplin. Akong itawon mga tiles mga classmate, ceramic tiles. Kinahanglan atong isang humulan og tubig mga classmate. Dahil pagkahuman og humul ato isang ipatulo di sa nato di sa taod. Kung watay pang karas mga classmate, pwede ra ang palita atong ikaras mga classmate para makahungaw iyang hangin. Dili siya mobakyo sa lalom. Pag starting itong sugod og tiles mga classmate, atong isang i-perfect mga classmate. Kining nylon. Kining naka-eskwala. Kaya masipyat na kada mga classmate. Sipyat na tanan. Ang akong gamit na spacer mga classmate, uno nga lansang. Number 1.
Ay nga na mag tiles mga classmate. Kinala pasugod na to, perfect na to pagka butang ang tiles sa iyang nylon. Straight kay mga classmate oh. Payon dito. Kini nga nylon mga classmate, guide ni siya aron straight paingon dito sa pikas poste. Mo ni ako ikaw nag-eskwela. Paingon dito sa pikas dingding. Kung di na ito ma-perfect og sugod mga classmate, kini nga tiles mga classmate, pag sumpay na to, mukawas na sa dito mga classmate. Kinahalang ato i-perfect pag sugod. Ako na po sumpayan og pile mga classmate. O muanggol bagid sa nylon ng akong sunod nga pile. O akong sunod nga sitting. Amaw na ni siya mga classmate. Kini nga straight paingon na gini dito sa pikas poste. Mao na ni siya nga straight. Ay nga ni ra mga classmate. Kinahanglan perfect kita magsugod. Kay natay sipyat sa pagsugod mga classmate. Tanan na gina siya sipyat. Balik sa kulto, balik. Sakot ay sakot. Ay nakabis yaw. Luas, ulit ulit. Ini dah gaduh. Yang tadi kalau sampai dengan gaduh. Tahu terus sampai ke mana? Ayo. Sa sunod akong video, akong ipakita og nakapilit pag ang tiles. Kining kinaraan nga style. Adira ko to akong video mga classmate. Kung nagustuhan niyo akong video, paki-subscribe lang. Salamat. Thank you.